Ang kasulatan nga pinakaduol sa panghitabo mao ang Genesis. Magsugod ta sa Genesis City 13. Atong basahon kung pila ka buok ang ipasakay sa Dios sa arka. Kay si Pedro Apostol nagpamatuod na nga there are only 8 persons nga nakalatas sa tubig during the time of panahon sa paglunok ni Noe. Di ato sa gitsipot. Eh basin na yung nasipiyat si Pedro. Nga naon si Diay. No? Di ato i-check kung pila gid ka tao ang ipasulod sa arka ni Noe. Para itapik na to unsan tuiga to nahitabo ang pagkasala niya na. Arita sa Genesis City, Kapitulo 7, versikulo 13. Dili mayo magdugang ta. Ay kung ang atong pagsangyaw dinugangan, huwag yapay kaluwasan. Ang gagulap ana, mga hampak, mga silot, o kamatayon kay iditan sa Ginoo. Kung ang ato kung pagsangyaw kulang, huwag yapoy kaluwasan, ay taktakon sa Dios ang kahoy nga naghatag sa kinabuhi. Nga sa ato pa, dili mo lampos. Busa, daghan ang mga sinugo sa Dios na ngandoy o kinabuhi ulay katapusan. Finally, sa tumoy, ang Pangulo namatay. Pag namatay ang Pangulo, imposible nga napay mga sakop, mga membro nga makabaton sa gisaan ng everlasting life. Nga, pisikal ang gituuhan. Gawas kung samas ubang mga pundok nga ang ilang everlasting life, life after death. Kaya doon naman yun, no, sa pila ka milyon ka mga magtutuo ni Kristo sa tibok ng kalibutan, halos 1% lang ani. 0.1% ang nagtuo nga ang luwason sa Ginoo ang atong pisikal nga kahimtang. Isipin mo sa milyon-milyon ka mga tao nga mga Kristiyano sa tibok nga kalibutan, 0.1% may na lang kung naaanak ang nagtuo nga kaning kaluwasan nga giandam sa Ginoo ang atong pisikal nga lawas. Kung atong natong dinhi sa Pilipinas, daghang mga Pilipino sa sinugdan nga nagtukod sa ilang grupo kung ang sangyaw everlasting life physically. Una, si Felix Manalo. Nga naman nga ang Iglesia ni Cristo walay cemetery until now. Nabay cemetery ang Iglesia ni Cristo? Kaugali mong minteryo nila. Ang Jehovah's Witness na ba? Unsa may common karong cemetery? Katoliko, ug naa po'y cemetery nga way tag-iya. Kaya ang Katoliko ron, di naman magpalubong og laing tinuhan. O nang doon na intaw, ilain na pong minteryo lubnganan. Karon, sa sinugdan sa ilang pagsangyaw, una sa tanan si Manalo. Sa wala pa namatay si Manalo, ang sangyaw ni Manalo, physical yun, ang kaluwasan. Dinuo na, kaya naagyo yung ministro ni Manalo nga na-istorya na ko, taga-Dumingag. Namatay man si Manalo. Pagkamatay ni Manalo, gipulihan ni Ronyo Manalo. Ang sangyaw na usab na. Tuon ay gitawag nga everlasting life pero after death na. Pero na sila hidden doctrine nga kadtong maabtan pagbalik ni Ginoong Kristo nga buhi, swerte to. Kay sila nagtuo pod nga bisan tuod mga matay sila apan dunay buhi nga mahabilin sa ilang grupo nga maabtan ni Ginoong Kristo ug mao kana ang musaka sa langit kauban ni Kristo. Ug katong mga matay pod kauban nila musa ka gyud puntog langit. Unang pinaminting hayakay sila. Sunod, sa mga resalista, halos kanang resalista sa Luzon, walay na doktrina nga life after death.
Ang PBM ang PBM, ang doktrina na sa una, life, everlasting life physical. Busa ang gihimo, gipamaligya ang mga kalubian, mga basakan, mga balay. Ang halin, gihatag dito silang Pangulo. Resulta, Pangulo, Buro, Mimro, Alao. Kaya ang atong mga sakop na gikan sa PBM karon naamantay sakop to sa Samal. Pag-abot nila dito, ang sawa pa sila madto, ang ilang balay di baligya, ilang kalubian di baligya, ihatag tanan dito, ang halin nagpuyo na lang sila dito payag nga gamatoy kaistanan onya ultimong pamahaw paniudto panihapon nga kamuting kahoy purting pagkamahala. Dito nila natagamtaman ang luha nga upload pa sa saging tundan. Upload pa sa duga sa saging tundan. Sinang gana? Pero tungod sa pagtuo, abante din sila sa pagtuo. Kaya lagi, ang gituohan nila, makabaton sila kinabuhi nga walay katapusan. O niya, kaya nagsulti man si Kristo nga, ibaligya tong balay, baligya tong yuta, baligyang kalubian. Sumunod ka sa nako, kay katong dato, iyan na gainan man Isos. Kung gusto kang mahimpi, umali ka, umuwi ka, ibaligya ang imong kaptangan. Kunya ihatag sa mga pobre. Asa ipahatag ang halin? Ang ila, asa gihatag? Mas Pangulo. No, ito yung sipyak. No? May gani, imuha, ibaligya, huwag ko katilaw ito. Naligid ka kalutos na ko. Kaya wak ko kasugo ni mo, ibaligya. Kung ibaligya ko ni mo, gihatag ni mo sa mga pobre, basig doon pa kayo mapaabot. Kay, kung sa ito'y kondisyon, ibaligya, bumalik ka, ibaligya dito, ang imong kaptangan, o niya ihatag sa mga pobre, o bumalik ka kanako, sumunod ka, ay dito sa langit makabaton kag bahandi nga walay katapusan. Ang gitimanas mga tao kadturang ipabaligya, pero wa na timan iuga sa ipahatag. No? Mao na nga ang Bible lagi lipat-lipat, usa kinahanglan katang tanan magtuon. Unsa may hinungdan nga mabasol pa nato ni mga tao nga moingon nga ang Bible ni Musyo? Mabasol ba? Dili kanuman. Daghan kay pobreng tao nagtukod og grupo nadato. Nadato ang ilang simbahan perti nang gukuha kada sa tuwa. Nagkagwapo ang atong simbahan. The same time eskwelahan. Pero kamoy tagiya ako magwawali ra ninyo, minuwa mo minuwa. No? Sige tiya pa. Nga naman. Mao na to'y doktrina. Pirti man kayo siya mo dalagitik sa Biblia. Kung sa may gihimo, ipabaligya ang kaptangan. O niya, di pasaligan nga, mubalik ka kanako kay dito sa langit, makabaton kag bahandi. Ibaligya toon. Gibaligya niyota, gibaligya balay, gibaligya mga kalubian, gibaligya karabaw kabayo, baka, ug ang Pangulo, ug ang halin gihatag sa Pangulo. Dito si Piat kay asa ipahatag sa mga kabusman. Mao na nga daghang nga sulti, di na to mabasol ang nag-ingon nga ang Biblia negosyo. Bisan gani karon makita niyo mga panulisok. No? Ilang panulisok nako, ako kuno nang muliktar ko kwarta nagpadato ra ko. Kay nagtuo sila nga kanang mga halad ninyo atoy nagtaon. Muna ilang pagtuo kay ilang man giparehas silang pundo. Nga ang ilahang mga balad tuwa silahang pangulo simbahan. Padulong. Muna ilang pagtuo kay
nimo ko ani nakagader og mga tao, ang ila din pagtuo, ang inyong mga halad ako'y gabulsa. Ila na. Ila na kay kamong tanan hibaluman nga kanang atong halad na atay auditor. Asa gidapat nato sa kanang kalihukan. Walay bisag usa ka sentavos nga mosulod sa kumursa pala suluhon na ko gasto. Mao nay makauulaw ani mga tawhana. Kusog kay sila moingon nga ako kuno nagtukod og grupo para madato. Nangulikta pero atin sila katulisok sa ilang pastor o ministro. Sa ilang mga pare. Nga kada Domingo sila gabuloy, ambot og asa padulong ang gabuloy. No? Wa sila kapanulisok pero kita salamat sila pagpanulisok kay hidagaan natong viewers. Niabot na 54,000. So balik ta. Dili na to mabasol ang mga tao nag-ingon nga ang Biblia negosyo. Nganuman, daghan yung nadato sa Biblia. Ang tanang pangulo halos nga nagtukod. Gitukod nila ang pundok, ang gipadato ang ilang grupo, ang ilang samahan, ang ilang simbahan. Nagpalit og yuta, gitukuran og simbahan, pero tingwapuha silang simbahan. Pero ang mga sakop, mga kubre gihapon kayo. Sa ato, kung sa atong misyon, pareha ba nila? Pareha ba nila ang atong misyon? O muhatag tagdugang mga trabaho sa mga tao nga dili kaya sa atong gobyerno. Dili kaya suportahan sa atong gobyerno. Unsa nga atong gipangitan? Unsa nga atong mission? What is the greatest mission sa Kingdom of Christ? Kadto bitang gitawag og outreach. Sama aning grade 1 payos grade 6. Nabay gobyerno diha nagplano nga sila sumpayan ang ilang trabaho. Unsa ka hangkles sa gobyerno karon? Ang atong nabati nga kanay klasihas mga tao makabaton sila og high standard of living. Waya mo. Kung ikaw si grade 4, ikaw si grade 6, si grade 5, si grade 2, si grade 1, si grade 3. Kung manarbaho ka sa gobyerno, asa ka padulong? Janitor? Basurero? Tubiro? Sapa? Sales lady gani. Boy? Construction raman yun. Construction worker? Sama ko na yung ugma nagpabot na. Sika, driver habal-habal? Tricycle? Manhole. Sus, basta maita. Wala gitay nabati nga programa sa atong gobyerno nga ang atong gobyerno nagpanday o balaod, nagpanday o plano nga kaning mga klasihas mga tao nga wa kahuman og eskwela. Hatagan nato nga ang ilang monthly mo income aning idag anunas income. Wa kaya mo. Mo nga bisan kinsa ang mahimong presidente sa Pilipinas, ang pobre gina siya. Ang dato gina siya kanunay. Pero unsa nga atong mission karon? Unsay mission sa Kingdom of Christ? Relihiyon ba ni? Ang atong bang mission magpalit ang yuta kay atong tukuran simbahan? Then pagapuhon atong simbahan? Mo ba ni atong mission? Mo ba na vision ang mission nato? Dili unsa? Kanang mga tao karon sa barangay na inyong gi-assignan atong paeskwelaho. Libre tanan, libre uniforme, labo batas gobyerno. Libre ang uniforme, libre pag-eskwela. Pag-graduate, tagaan nato sila trabaho. Kita mismo ang muhatag nilang trabaho nga ang ilang income dili mo ubos sa 40,000.
pesos. Ingon ani ang atong misyon sa tinamay o tinuliso nga sikta. Pwede mo nito ang sikta. Ha? Wala ka nagpalaban og laing tao. Kung makatukod man ta, tungod na sa atong paningkamot. No? Tungod sa atong giusang kusog. Unya, kita nga mga opisyal ani nagdonita og dagkong mga pag-antos alang sa kaugmaos mga pobre. Inana ba sila? Ha? Nag-eskwela ba mo dire para magdumala mo riyon para dupa-dupa mo dito? Sama sila gihimo? Ha? Nag-eskwela ba mo dire kada adlaw o gabi para ana? Mo ba na inyong itunan? Mo ba na yung itudlo ninyo nga kinahanglan mo graduate mo sa inyong pagka-bishop, cardinal para mag-ana-ana mo na? Ana-ana? Patahor-tahor? May liktang itlog? Unsa yung itudlo ninyo? Musaka mo sa barangay, in every barangay, ang barangay, ibayan o puro, kuha mo mga tao dito, pa-eskwela po na to. Antod na sila makahuman sa pag-eskwela. Free sila tanan, wala sila ibayad. Kita'y palit silang uniforme. Pobre mo, pero magtinabangay ka, makapalit ang uniforme para nila. Kung sa tuyo na to ni, para makuha na to ang ilang simpatya, ang ilang pagsaling na to. Ay maunay divine government. Diya ka makatukod sa gobyerno. Pero kung saka mo barangay para mangwarta mo dito, undang na lang mo. E dili na mo itong tuyo na magtukod ta para ta mangwarta. Nidawat ta sa buhat, ani, aron mag-antos ta, buhalag ta dagkong mga sakripisyo para sa mga pobre. Kaya kung madato na sila, kitang mga pobre ng mga opisyal karon, madato to ta. Kaya nadato, madato mo silang napadato. Muna, no? Ano itong misyon? Kaya ba? Kaya. Barog naman niyo. Barog naman niyo. Wala may naghatag na to dire o kondisyon. Nabay politiko nga nanghatag na to ane? Nabay mga tao nga mga philanthropist nga nanghatag na to ane para mabarog ni o kita mismo ang ato mga kaigsuonan, mga pinalanggang igsuon nato ang miduyog ane. Sila mismo, number 1, Kardinal Ambrosio Rizani. Sunod, Bishop Arturo Amaba. Uban pa nga niya dinhi. Uban sa inyong labaw nga di nyo mabayaran ang salapi. Ang inyong dakong kabubuton na pagsakripisyo, singot o ang kahabo ninyo inyong i-donate. Imbis mo bayan mo suhol, ba may suhol. Para makuha na to ang atong gitinguha na pag-establishar sa divine government of God, sa gobyerno sa God. Ayun na. Kung madato mo ta, madato po sila. Dili kay madato ta, sila pobre. No? Munang inahitabo sa mga sikta. Ang Pangulo, porte datua, ang mga pobre, porte pobriha. Ang mga membro, pobre lang niya po. Magsimba, bugto ng garter. Wala kay simon, wala kay naong. Sinaw kay sapatos, pero ang brief dahil boslot ng tungod sa lubot. Kaya okay rin ito isuot, iman ito makita. Muna'y makaluluoy ka. Muna sila, muna ilang duda na to. No? Pero salamat kayo sa pipila ka mga pari nga nangayon ako pasaylo. Ilang ako banggiton po, kaya yung banggito, no? Salamat ninyo, naglantaw mo. Kay ako nagilom-hilom ramang ko.
Wa man po ko nagsukol-sukol ninyo. Pero nangayon mo pasaylo, salamat po sa inyong pagpangay pasaylo. Ato pa ibasa mo ninyo. Ngayon sa suri, kay diri arrogante ko na siya dito sa mga komunito niya. Imo na itong konsensya. Pero wag mo na po subuan nga pangay mo pasaylo kay di pa panahon. Para may mo pasaylo kay kaning inyong nadungog, wa pa makita. Nadungog pa lang. Muna gingon nga, believe nothing of what you see. One half of what you hear. English yun. Mahirap yun. Ha? English yun. Mahirap yun. Ang ilang magot, nakita na to, Bible pa lang. Bible pa lang. Wa pa sila kakita nga kaning mga tao puhon ani manggiling niya ng sakyanan. Ilang adlaw. Dili tungod kay natay kwartang gilauman nga moabot. Samas kang Mungkado, kang Rizal o kang Marcos, dili tungod sa atong paningkamot. No? Kay mugamit dayon ko kapitulo bersikulo ni Marcos diha, aper tinaghanan akong dokumento inopya na gikan sa internet. Pero binutbot lang. Ha? Samas gigamit sa uban nga murabag scammer, professional scammer. Pakitaan og mga dokumento nga kunuhay siya gadala sa kwartang Marcos, siya gadala sa kwartang Mungkado. Mga certificate nga gold kunuhay, Xerox copy ra dai kinopya ra sa internet. Kami mo nang gi-print dito. Ang resulta na professional scammer ka, manginilad ka tubangan sa mga tao. Sa atong ibuklad ng atong bandre, buklad na to ng nakadiha. Kita mo, sus Ginoo. Nadiha. Anang giingon nilang kwarta ni Marcos. Anang mga certificate nga gold na ako. Nadiha, stas. Bisa pagkaroon na yun, ipakita nila. Libro. Kung kayong libro, anak ka baga, akuray na anak. Ngandoy sila, mas sila yung makakuha sa kwarta Mungkado. Wagani kahigdas balay Rizal, ang Mungkado. Wagani kahawig sa sungkod ni Mungkado. Kakuha na yun sa kwarta Mungkado. Pero wagin ko, nagisgot na ninyo. Nagisgot ba ko na? Nagisgot ba ko sa radyo? Wala. Nga naman, taon na. Para ang tao mo huwag mahisgutan na siya. Ay kanina pong mga tao, maghisgot ang kwarta, pero tindalian ni mo. Dali kayo ito yun, dali kayo ko yun. Musaka ka sa barangay, maghisgot ang kwarta dito. Nga mo ni, nga na inyuhang mapaabot. Kanang mga tao, bis magpatunag kabaw, di naman to. Bahala itong kabaw, matustunag siya po sa. Atin dito siya dito sa tigong. Tungod anang kwartang hisgutan na bahin-bahinon kunuhay. Ang problema kay binukbot. Dili ko gusto na. Kay sumala na sa kong kaingon. Kining kalibutan, di kini pwede sa bulan na ito binukbot. Kay kung sa bulan na binukbot, editan ka sa Diyos. Ang edit anak, may edit. Daghan editan. Editan gani akong Pangulo. Kay paiyos Ginoo nga magbantay ha. Kay ang sayo editan. Munang di kumumog kung walay signal. Pareha anang pagsimba Domingo nga ang atong pagsimba sa una Domingo, Sabado at nagpapahulay. Pero pagsingit sa Ginoo nga nagpakita dito ni kanang makaraya nga ang musimba, ang tanan nga nagsimba sa adlaw ng Domingo mamatay. Undang ka. Kay ang Domingo dili simba, adlaw nga ipapahulay. Karon. Sakit ba pamation nato? Ang giingon sa mga tao nga daghang dato sa Biblia? Dili. Ano man? Wakta gabuhat. Sila mo'y gabuhat. Oh.
Kung parte po sa halad, ang inyong mga halad, wala mo po na sumursa. Na may itong sekretaryo o treasurer. Siya may gawin sa halad. Pagka humana na, ang sa itong paliton, kamong punta na ng suban. Dito silang simbahan, 80-20 na. 80 sa pastor, 20 sa simbahan. Perting dakuha sa pastor, 20 ras Ginoo, 80 sa simbahan. Mao nga usa kayo nga hinungdan nga dili mo sugot ng pastor nga makuhaan ng iyang membro tungod ana. Manang nagtukod sila mga depender para motabag depensa aron ang mga tao, ang pagtuos mga tao malig-on pero hindi. Ako wala. Ang inyo, ang ako. Ang ila, ang ako. Nga naman, kung sa'yo akong maruganan, wala man ko nagtudlo ninyo baka. Wala ko kaning pareha sa uban nga nagadir o mga grupo para madato. Apil na sa kabuluhanan sa Ginoo. Naalam ko kamura niya ako pobre. Baylo ka. Manang kabhat ka. Isupo kayo gamo putin na to niya ako pobre. Unsa man inuuna. Ako nagani nang maghatag ni ugante niya ako noon may gante. Balistoy na. No? Karon mga tao manyamiit, mukatawa, mungisid, ako kay mata ay. Laking mata na kinatawaan nga ang baba abot dalunggan ron. Sige lang. Ako malipay kay ko ana. At least witness sila. Usa sila sa mga nagtamay na to. Karon kay maabot magini. No? Dool na kayo. Oh. Pagbukla gani kanang unang sakyanan prada diha ang tumoy tapos pulo. Linya na. Padulong. Onya, makaibalo mo na sila, no? Dili gubot mo dili kay kada puro. Masinso man tong tao kay tumo gitabangan, tagaan mo trabaho. Dili kay ngita ta kwarta dahil natong aris sa padulo. Dili na. Usaw man nato ng kwarta. Ha? Dili ta pala inom. Dili ta sugarol. Kung sa may gamitan nato sa kwarta, dili ko ta magsigig kaligo itong mga beach. Di ko ta himbits nga kanang mga tao nga lingaw-lingaw tapos sa udya ka katawa. Oh. Ang atong kalipay limitado lang. May limitasyon. Manganta ta diri, di na kinahanglan nga maghubog para lang mo kanta. Pwede ta magbuntag, maghapon mo kanta. Why in nanay? Kapila. Saan na ito nandaghan kayo? Pao nga ang atong gitinguha adlaw gabi sa una-una, Ginoo, kung sa'yo maayong buhaton para kami makabaton sa inyong kinabuhi mulay katapusan. Naipon ang Ginoo. Gusto ka, sulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Asa ning tanan? Ugmaon mo yung musika tao, sama sa mong kawalin mo. Ugmaon mo ang Ginoong Diyos sa tibuok mong kasing-kasing. Tibuok mong kalag, tibuok mong silabutan. Sa pagsulti sa Diyos, apel na ang Ginoo, higugmaon mo ang imong musika tao, sama sa mong kawalin mo. Dapat, ang ato na yung nahuna, kung gusto tang makapuyo taipon sa Ginoo, ang atong nahuna ko ako sa mga tao. Nanaksaw nga po na ako pobre po kayo, kahit man ginipobre tayo. Saan ko nato nino? Madato ko sila. Kaya ang kadatuan na to, kadatuan po nila. Hinana. So karon, hebalo na ta, sa formula na to. Nganong income sila 40,000. Ang monthly, hebalo na ta no. Hebalo na po mo, nganong income sila no. Isa na to na isulti, kay kopyaho na, delikado na. Naramay mo singgit email. Muna diri nato babasol, aduna giingon nga ang Biblia negosyo
Kay daghan yung nadato nga tao pobre nadato Lagi sa buloy. agi sa buloy. Sila to. Sila may nagkaon sa hala. Ako. So may nang gipakaon akong hala. Buhi ng ganitang kwarta de salat kamong tanan. Di ka suba. Dili kay ako ra. Manit man tag isda diha. Inyo ha. Ulo wa ikog. Pwede po kakuha ang ulo, inyo ikog. Basta kita tanan nga. So balik ta sa to ang topic. Gisulti ni Apostol Pedro nga dunay manulang katao ang nakalatas sa tubig. It means 8 katao ang naluwas. Pwede na ganini nga ato na ning ikurek yung insakto na. No? Kay si Pedro sa tanang apostoles, siya ang gipasaksi. Ikaw Pedro, sa ibabaw ni ining bato, pagatuburon ko ang akong iglesia. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong hubaran sa yuta, hubaran sa langit. Ang imong bukuson sa yuta, bukuson sa langit. Inana na. Pero ato sa i-check kung tinuod ba nga 8 ra ka tawo ang gipasakay sa Dios sa arka. Genesis 13. Now na to ha. Niadtong adlaw gayud misulod si Noe. Dapa, si Sem, si Cham, o si Japet. Pila ka laki? Mga anak nga lalaki ni Noe. O ang asawa ni Noe. Pila? 5. O ang tutulo ka mga asawa sa iyang mga anak. Pila tanan? 8 ra gyud ay. Ang misulod si Noe, iyang asawa. Asawa po niya. Unya, iyang tulo ka mga anak si Sem. Asawa po niya. Sunod, si Cham. Asawa po niya. Sunod, Japet. O asawa gyapon niya. Intag 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Check, correct na kayo. Pagkanaw, pilahin kanaw, kuman sa luno. Check na po na to. Genesis 8. 18. O Genesis 8:18. Og mikawas si Noe. Uno. Og ang iyang mga anak nga lalaki, pila ganito? 3. Pat na. Og ang iyang asawa, pila? 5. Ug ang mga asawa sa iyang mga anak uban kaniya. 8 ra gyud ang mikawas. No? Usa urek si Pedro. Karon, unsa may mga rason nga pwede himuong batak ni sa Juan, sa dirita sa Juan, ningon si Jesus dire nga doon na pa'y wala ang hisulat. Dili si Jesus ni Juan
21:30 ano ito? 25. O daghan pa usab ang ubang mga butang nga gibuhat ni Hesus. Katong mga nabuhat ni Hesus, kana wa man nasuhatang Hesus. Gibuhat man ni Hesus. Sunod, atong ayon gyud. Kung sulaton pa ang matag usa niini katong nabuhat ni Hesus. Maoy akong paghuna-huna nga unsa? Nga bisan pa ang kalibutan dili gayud paigo nga kasudlan sa mga basahon nga nahisulat sa mga buhat ni Hesus. Daghan pag mga nabuhat si Hesus nga kung sulaton ang tanan maoy akong paghuna-huna si Juan nga bisan ang kalibutan. Bisan ang kalibutan dili pa kuno kasudlan. Sa ato pa wala tong hisulat sa Bible. Kadtong tanang mga binuhat nga giingon wala nang hisulat, pero kanin hisulat wala. Nahisulat pa na. Wala na ilabot sa giingon nga wala na hisulat. Nasabtan ninyo? Ang giingon diri daghan pag nabuhat si Hesus nga kung sulaton ang tanan maoy akong paghuna-huna nga bisan ang kalibutan dili papaigo nga kasudlan sa mga basahon kung sulaton ang wala mahisulat. Kanin mahisulat wala. Kunya kanong ibutang man mo ni sulat mahisulat nga nahisulat man ni. Kasabot mo? Wala ni siya ilabot sa giingon nga wala ni sulat kay nahisulat nga walo ra gyud ang nahisulat. Dili siya dili 10, dili 11, dili 12, dili 20. Sunod, ang sana po ilaing rason na to. Donay espiritus kamatuoran. Okay. Ayoko na to ni kay ibitan niya sa Ginoo ng butbot. Unya ang pangulo may patyon. Saan mo na? Ayoko na to. O kita'y sayo. Unda nga na to. Sama niya itong gitudlo nga pagkuhan nga siwa si ada nakasala diha. Unya sayo lang. Unda man. Ano ipadayon man na? Muwa mo na ikapuslanan. Pakaroon inon naman na. Ako na di tao nga biri o pindi. Unang kamong tanan, wag ko naging ninyo, ako rin paminawan ninyo. Paminaw mo sa tanang mga magsasangyaw, bisag kinsa na magsasangyaw, kay ang Ginoo mubuwa na magsasangyaw sa kalibutan, sama sa atong Ginoong Jesucristo. Dili kay idoktrina nato, nga og maminaw mo slain, mubasa dahil ko nga, pagbantay ka mo. Kay na ay mga mini nga magtutudlo, nga magpaysalaag. Hugis-pugos man tinuod na ni sulat. Pero nahibalo ka nga, magsasanya itong mini. Na kay kamaturan nga mini to. Nahisulat lagi sa Matthew 24, nga naay giingon nga mutungha nga mga mini nga magsasanyaw. Pero iya patakag pasangil. Kay bisan kinsang tao pwede na ito sangilan. Bisan ikaw mismo na ito sangil, pwede po ka na kung usakas mga mini. Kukus-pukus na. Wa ka kasiguro nga minito. Unya imong basahan nga mini. Tinuod na mahadlo ka. Ang mga taong balhin niya. Unang kabasa ka ng mahinas kasulatan. Muna iprangkang ko istorya. Pero unsay giingos kasulatan? Unsay giingon diri? Magabuo siya og tubig. Kaniya nga giuhaw. Isayas 44:3. Ako magabuo og tubig kaniya nga giuhaw. Ingon din sa pinadayan, sila dili na pagauhawon. Kay kadtong nabubuan di na uhawon, kay buti pasabot di na mangita og lain kung nakasabot ka nga kanang pagtulog, kanang doktrina ha, kanang uto ka iyas
Ginoo, mangita pa ba to lain? Di na. Mao nga dili ko mahadlo nga kamo maminaw sa lain ay kung tinuod mong nakasabot di na mo uhawon ka usa. Ha? Di na mo uhawon. Pero wa mo kasabot, uhawon din mo pag-usap kay mangita og lain. Na utok. Muna meaning na ako magabukbok og tubig kaniya nga giuhaw. Pag-abot sa pinanay, yun ay siya. Sila dili na pag-uhawon. Dili na pag-uhawon. Di na di uhawon ang tubig. Sa pag-ingon na ini sa Ginoo dito ni Propeta Isaias na ako magabukbok ng tubig, tubig yung literal na, bubuan mo ng tubig. O kaning pagpahibalo sa kamatuoran. Ha? Ang meaning ana pagpahibalos kamatuoran. Busa akong ang tao. Nakasabot nga kani kamatuoran, di na nauhawon. Di na nangitag lain nga tubig. Pero wala kasabot, ngayon nag-ok-ok nga kalibangon. Adunggo-dunggo ka sa malibang. Munang ako ko mabalaka ninyo kung maminaw mo lain, wa ko mabalaka, unay magsasangyaw, matong minaw, din basahaday mo na ako, pagbantay mo kanay mga mini, na magtutudlo, niya, hindi mo na mini, kato, ngayon di paminaw. Kay prangkang pagka-istorya ka ng paagihas pagsangyaw, hugos-focus na, ang Pangulo, ang Pastor, ang Pari, mahadlok na kamumubalhin mo lain. Muna'y tinuod na. Pero, usahon na to ang 16. 13. Inig abot sa espiritu sa kamatuoran. Kini siya mao ang magatultul kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Kay siya dili magasulti sa iyang kaugalingong pagbulokan hinunua. Ang iyang madungog mao ang iyang igasulti ug ang mga butang nga umalabot iyang igatug-an kaninyo. Unsa ang isulti sa espiritu sa kamatuoran kung maabot na? Siya'y magatultul kaninyo. Siya magasulti. No? Kini siya mao ang magatultul kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Inig abot ani tultulan tas tibuok nga kamatuoran. Karon, kung imong isulti nga siyam, ang Bible gasulti nga 8. Asa may kamatuoran ani? Nga gigumawa mo ng Bible. Ha? Imong i-apil-apil ning tema sa espiritu sa kamatuoran aron gamon nimong siyam, gamon nimong 10, gamon nimong 11. Aron ipasangil nimo ni para duko nimo ni kasulatan. Di ka makonsensya anis Ginoo. Abi kay naisulat nga ni espiritu sa kamatuoran mo abot na. Kini siya magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Kamatuoran pa ba kung ang siya ang 8 nga gisulti sa Biblia, daw imong siya? Kamatuoran pa na. Baka kun na nga espiritu against the Bible na siya. Usa dili pwede abi kay na sulat, gamito na to hinagiban para buko na to ang kamatuoran sa Ginoo. Umugunay usoron. Abi kay nainhay sulat, gamiton niya gubon, supakon. Kung sa isulti sa Ginoo ni Noe, sumulod ka ang imong asawa, ang imong mga anak, ang mga asawa sa imong mga anak. Pero sa husay ani mo resulta man dayon nga buhi siya. Mato salam. Mahimo sila siya. Karon ingon nimo. Na espiritu sa kamatuoran mo na hibalo, ane? O wala pa gisultis Ginoo nga naay 8, pwede nga itong dudahan mo siya. Ha? Kung wala gisulti nga 8 ang naluwas, wala mo sulti ang Ginoo nga ikaw sa kay diha. Pero gisultis Ginoo, kayo na espiritu sa kamatuoran, gisultis Ginoo nga 8 ra ginang nanganaog sa arka, nakalata sa tubig. Din mo gamit ang espiritu sa kamatuoran nga magatug-an kay siya nya 8 aging sa Bible.
ang imong kamatuoran. Meaning, Satanas o mo to'y Satanas. Nya to'y gipasangin lang. Namahid na sila. Kinsa may Satanas? Ang daguba sa Biblia? O ang nagtarong sa Biblia? Dili ba ang pagsulti nga wala sa Biblia? Bakit na? Muna ilang istorya? Wala mo na sa Biblia. Dahil nato masangin lang yung Espiritu sa kamatuoran. Abi kay naisulat niya nga kung sulaton pa ang tanan, doon daghan pa ang mga nabuhat si Jesus. Si Jesus di kabuhatan eh. Daghan pag nabuhat si Jesus nga wala may sulat. May sulat eh wala. O na sulat na. Wala ilabot niya sa gingon nga wala may sulat kay may sulat ang walo. Pastida na ako naman inom. Ako pa. Ha? Ako pa. Mauna diha. Ang iskutan diha wala may sulat. Kunya kanina hisulat may ikarga dito. Mauna mga igsuon. Ako very prangka dito yun. Kung adlaw gabi ang akong kasing-kasing, ang akong nahuna, tuas Ginoo kanunay. Na kanunay kong gabantay Ginoo, ayaw gyud ko tuguti nga masayop ko. Kay masayop gani ko, kana dili akong pagbuot nimuha. So kay imo mang pagbuot na ako masayop, ay ko butang sala. Kay ikaw ang nagbuot na ako masayop, dili ako. Mao na akong inabuan, kamao mo na. Mao na akong inabuan. Ginoo, ayaw kong saypa. Kay kung imo kong saypon, di ka kabasol na ko, kay ikaw ang kasayop, dili ako. Ikaw ang hebalos na matuoran, dili ako. Busa, ihatag, tultuli ko sa matuoran. Kay obligani ko ni mo tultulas na matuoran, kaya imo kong masulon na wala ko sa matuoran, ikaw ang sayop, dili ako. Kay kinsa may hebalos na matuoran? Ang Diyos. Unya karon masulon ka? Sin hebalos na matuoran, masulon yung tao, o hebalo? O di, unsa may maayo sa Diyos? Di ba ang Diyos matarong? Ito do itong kamatuoran. Pero ang imo nga ning walo, damo ni mong siyang kamatuoran o dili? Unang gabi, andam ko na ko luba-luba kong tinuod sa espada na dias taas. Pero ang ilang espada mura kay limato. Dusla ka na, mabaw ang dumoy ba? Magliko ka na. Duha ka tao. Lupa. Kung saan yun. Lupa ko na. Pero, kakas man nilang espada, kagana. Pero mura kay limato. Pag-ingon na, maliko yan na. Yan na. Likay. Dili budas magkong lawas. Makita ko na ko anak. Lusot na dun sa kitiro. Kung dunay gatunglo. Dunay meaning anak. Dunay gaampo. Dunay gatunglo. Bantay sila pag-reply na ko. Diba? Blus pa dyan din lang eh. Inaani mo nito sa unang hari. Espada man ni mga hari. Inuba na ko. Espada ni. Katong espada sa ko. Sa tropa. Utok sa kingdom. Utok na sa kingdom. Ilang dituslap din ako. Kaloy-an ko sa Ginoo kay lapos ng moskitero pero dili ka sulod, dili ka abot sa lawas. Lawas na ko ni, pag tuslap ka na maingon anak. Doon na maingon anak. Daghan duha ka tawo gyud. Katabang na. Di man gyud sila kapatay na ko. Balong ko ko kung buwa man na sa magkitero. Tugaan nila ko nilang Jocelyn umi. Kung yung katao mo sir? Oh. Live mo ni, may sulti.
ila. Akong dito kanan. Libro. Ha? Libro nila. Ako isulti na. Balang na natin. Parihan dito. Duslak yun. Hindi man yun. Hindi sila kaigo. Kay alang-alang. Suko sila na kung anong lahi ba karon. Kung yung mga suko na kuwan eh. Sa mga katanungan na ilang isulti. Kaya naigisulti din na wala may sulat. Ha? Klaro ang isulti ni Jesu Cristo din o? Isulti sa Bible, dili Jesu Cristo. Bible. Pinadaya o. Juan, Kapitulo 21, versikulo 25. O daghan pausab ang ubang mga butang nga gibuhat ni Jesus. Si Jesus gibuhat. Sinuwi man ang panahon na. Okay, atong tugutan nga si Jesus mo sinuwi. Kung sulaton pa ang matag usan ini, maoy akong paghuna-huna nga bisan pa ang kalibutan dili gayud paigo ang kasudlan sa mga basahon nga masulat. Kadtong wala masulat. Nya kay nasulat man na. Manaman, ay sulat po. Nasulat man ning walo. Ay butang din ni sulat, may sulat. Nga nasulat man ang walo. Karon kung ingon nato nga naay walo may sulat pero naay wala may sulat na siyam. Pagkuha na di nasayop ni. Bible lay nasayop. Kay na may wala may sulat kay nga siyam. Unya mo ay espiritu sa kamaturan katugan di. Gitumba ni sa inyong Ginoo giyatakan ini. Editan. Di bisan pinsang taon kailit na ng Bible. Lisod kayo, gadon las katarungan. So, na-prove na to. Nadigig siyam, dili pulo, dili 11. Walo ra gyud ang naluwas. Latas sa tubig. Kung doon na may mga katarungan, katarungan na lang. Wa nang buyo ng Bible. Katarungan na lang nagpaluyo. Reason na lang. Kung doon na may mupubos nga na espiritus kamatuoran na ganina niya. Kamatuoran mo ng siyam, as Bible. Walura. Imong kamatuoran siyam. No? Kuya, kung kayo kamatuoran na, kaya siyam ang ilaha. Niya sa Bible, di-declare, walo. Niya ilaha siyam. Kuya, kayo kamatuoran na. Again sa Biblia. Kunya, ang isulti diri, kadtong wala, may sulat. Kunya, may sulat mo na. I-apply din na mo dito. Basta na, pasti lang. Dili pwede nga katarungan ng atong paharion. Kadaghanan ng pagkaroon, katarungan ng gahari. Kanang gitawag paninindigan. Kuyaw kayo na, interno din tao. Anak. Okay, move. Ato ta sa ikaduhang tema. Isa na to. Elisir. Okay. So kayo no, kung puro katarungan ha. Tao, di na mag-imawad natin po. Ikot palupig. Ay si Jesu Cristo, looy ganyan kayo. Ganyan ang kalupig. Gumlo na lang si Jesus. Si Jesus, mamatay mo sa inyong mga sala. Gawas kung nutuko ka mo nga ako mga Kristo. Asa mabasa? 1:24. Dili pwede nga abigay na espiritus kamatuoran sayop si Pedro. Espiritus kamatuoran ninyo dahil sayop si Pedro. Si Pedro gasulti nga walo ra nya ang Ginoo gasulti walo ra pwede pasulod. Nya nasayop na nitong Ginoo kay na espiritus kamatuoran labaw to sa Ginoo. Nausa naman ang istorya ha. Isura dito kuihon no ay. No? Ako modawat ni ko ba? Hindi ko tao nga dahil ni padawaton modawat ni ko basta tinuod lang. Ang problema asa na to pangitaon ng tinuod?
aron ninyo na to nga sayop si Pedro, sayop ang gisulti sa Ginoo, aron mahimo din siyam. Delikado kay na. Imong kinabuhi ana, dako pa ang usa ka lugar sa lanok gahawin nimo ana. Ug atong pahukmon, dadto nato ni dito sa spiritual division, kasuhon nato ni dito. Sigurado yun nga, mugnaw yung mapalapa. Kuyaw kay ni, kuyaw kay ni. Tanawa bitaw ninyo itong founder sa CCF, sa Saman. Diba? Kung sa ito'y tima na mo, pagkatao ni Kristo. Oh. Si Kristo na tao sa negative 4. Kung sa iyahang imo, gisupa, kay dili tinuod nga negative 4. Isa ikaw rin kasultig, negative 4, asin negative 4 dire sa Bible. Bakakon ka, iya ka ni Satanas, kay bakakon ka. Unya kaya akong kasing-kasing hugot ang pagtuo nga negative 4 gid sa tao. Ako sa gina, di ba ka manlok si Lutan? Sa ito ba? Di ba ka manlok mamatay? Sa ito ba? O, sa inyo tabo? Kaingon lang niya sila ba nga, ako mga istorya, ano ko na sila kasunod? Nya, janitor rin ko kayo, di ko nito o. Bugto, ganit abot og siyang kumuhan. Pag uli, tapot des mo ni. Nga naman to, tinuod man to. O niya karon, atong kauban, Cardinal Abler. Sa ito'y singgit sa Ginoo? Oh, sinang ka na? Ang Ginoo na nagsinggit, kung doon na may ikasiyang, iyan na sayawa. Kaya di nakikuha namin, siya pa yung naandan. Ang kasulti, ang Ginoo kasulti, walo na pasulod sa arka. Si Pedro kasulti, walo na pinakalata sa tubig. Pero ipugos kit nga siyang, kay mulaban kita sa Ginooan. Di kita kung luluwas na, kaya di man ta open-minded. Bida ako nahigit ko kayong pagkatao, kung doon ay makapamatuod na sayot niyo, dama ginamon niya kuha. Sulong din ko, luhod-luhod, ako nakita ko kaluwasan. Na tinuod man nila imo, hindi mo kumuluhod diha. Hindi kumiyok mo diha. Tinuod man nila. Sa ilang gana, kung doon na may ikasiyam, Ginoo kasunggit. Ang Ginoo kasulti. Kung doon na ikasiyam, kana iyan na sayawa. Indihon din sila sa spiritual na kaso. Kay duha man ang kaso, spiritual material, o tanawat ng ikasuhan ako, ipakipaluman mo no. Kung managlubong. Isa ron, isang mata na lang ni mulihok. Iluwa ng ospital. Kaya kung tinuod ka, ang Ginoo maghuhukom, mataro nga paghukom. Kunya, may unay Ginoo nga, ikaw bisag tinuod ka, pero hukman ka nga sayop ka. Inana bang Ginoo? Ha? Yung ang Ginoo na, ikaw bisag sayop ka, hukman ka kang kurit. Ang Ginoo maghuhukom sa matarong na hukom. Nagdili gina sa siyam. Ay, siyam ba rin? Mamatay bago si Imang Hari. Ang pagbalika sa Ginoo karon manluluwas sa mga buhi. Kay dili ang Ginoo manluluwas sa mga patay. Walay Diyos ng mga patay. Atong basahon sa Matthew 22:30. Kay Matthew 22:32, I'm sorry. Ako mao ang Dios ni Abraham o ang Dios ni Isaac. Bila na.
O ang Dios niya ako. Pila ka Dios ni usa? O kining tulo? Doon na lang usa ka Dios ang tulo. Siya dili Dios sa mga patay, kundi sa mga buhi. Ang mga patay duha ka bahin, espiritual o material. Doon ay patay sa espiritual at kung wala mutuo sa Dios. O yun ang po'y patay, gawa na'y kinabuhi, o nas minteriyo. Kana, either spiritual ang material, dili na siya Diyos niya. Kaya dili na maghago ng Diyos o katos minteriyo, duaw-duaw itong mga nangamatay. Ha? Maghago ka ng Ginoo, dungaw-dungaw itong kaluoy, ni namatay sa ripe. Kaluoy, ni namatay sa ripe. Kaluoy, aning namatay sa pagkakawatan. Kaluoy, aning namatay sa pagka burako. Ano lang hati ito sa Ginoo dito? Ha? Maunang matod pa sa Ginoo, ako mao ang Diyos niya, Abraham. Diyos ni Isaac o Diyos ni Jacob. Siya dili Diyos sa mga patay, kundi sa mga busa ka ng Diyos kung mubalik diri, manluluwas natong mga buhi. Kanya, mamatay noon. Nga naa ang atong paglaom niya. Ha? Ang atong buhing paglaom, naa niya namatay. Eh, kita na rin magsinggit. Sa yun, tayo ayoko ng sakit sa tao. Sa kapilok ra, ayaw na. Basta, may kondisyon. Maundang kagkaon sa kanang ipawal sa Ginoo. Yung manang Ginoo, ang maayo lang sa yuta, mao'y pagkakano. Manang ang gobyerno sa Diyos, manluluwas sa mga tao. Saan pagluwas? Kanang gobyerno mo palit ng yuta, yang masakanon, walay bumba-bumba. Mupalit ng yuta, tamnan o mga kanon, walay bumba-bumba. Tamnag mga prutas, walay bumba-bumba ang tag-iya gobyerno. Ang tanang produkto na bundak sa syudad niya. Bundak dari sa pila. Dili magkaon ang tao sa binumbahan. Munang dunay ni comment, waday mo ka hambalo sa tuntawanan na. Ingon siya na, pataka lang mong yaw-yaw, munang walay mamalit sa kuan ron, kaya yung ihadlok ng mga tao. Kanang gibumba sa mga tanong, dili na makamatay, para na sa insekto. So, pwede pa lang kumodibate at tuntawanan, pitatan ko pa ba? Paimnunta ka. Anang bumba sa insekto, di pa ka natibak. Ha? Sa Amuha, sa Orquita City, saksi na akong pinalanggang igsuon. Ang among sangkutan, aras tuod sa balay, apliduhan kong Markita. Naghiko, gainom og pulidol, bumba na sinsikto, manong natigbak man. Kurti mang pataya. Isa man ang nanawa. Pilor palista. Ha? Pilor palista. Ay, ito ba ka? Ay, ayaw lang. Parang hindi siya nakuha para yung Ibalo mo na siya, ilang taon na siya. Oh. Sinsalo sa brak kay di ko mutubag ninyo diha kay doon na bitay nanawag na ako gabi wala ko tubaga tungkol isang gabi nag-video call sana siya papare nga gusto mo pakisayod yun na to pero dili ko gusto nga magsangya ko magdoktrina magsulti ko ani nga istorya la walay buhat na nakita wala ka sa inyo ning buhat aron ang buhat may musulti dili ang baba mao na dito ha ang akong musangyawon pila ka adlaw dili na nga akong baba bantay mo ewa na gid mo imong pangutana ang akong magsangyaw buhat na pero bantay na kay kanang latigo ana you are the born of original. You are the born original.
Ingon na yung sa amin yung pagka-original. Piki man ka. Ano na piki, taas magkabuho. Eh di ikaw, paupaw ka. Sumilabot ang paupaw ka. Kung nagtaas niya itong buhok, kung sa may tulubago ni Ginoo, ikaw ay manuhan. Ha? Ni-komento sila, kung ba na yung magsasangyaw, sumalas unang Timoteo. Unang Timoteo pa dito sa'yo. Nung pakiko, ano yung unang Timoteo? Kaya nga naman nagtaas ko buhok, anong problema nga ta? Kung may labot ni mga ni? Ha? Kamu ba'y manubagan niyo? Tulubagon sa Ginoo ni? Hindi na akong tato ninyo kayo. Supal-pal ba? Anong isa? Hindi ka tumpak, tumutunupan, bingbingong nalunggan, ng katong ilong, ni katong bapa, itong pagindila. Ayan, so po, kuyawan ito ng sangyaw, tanaw, minawan ninyo niyo, mabugunay, manluluwas, tanawa, ilitunun nila. Ano ba buhat ng dautan? Sa una bitaw, kasulti ko na sa Radyo Bibo, gihagit na po tanang pastor, debate ni Slasa, mapilda, mapildi putlag nila, o ibtog nila, adlok sila kay patungtog ko sa kita. Bakit ko dire sa Radyo Bibo, tanang pastor, debate ta, Plaza, kita ta, ang mapildi, ibtog nila, pero mato sila, sa bubupag kita. Sita na mag-inibutay krisa ito. Na. So, padayon ta sa atong tema, no? Alin na ta sa sikan topic. Ang topic na to, tuig pagkasala ni Adan. Ang kasagaran karon nga ipangutana sa mga opositor, bisan dili opositor, mutana ginag naabay mabasa sa Biblia nga unang tuig sa Adan nakasala. Wala yun, no? Wala yun masulti dire. Pero kung atong naginoto ni pagpangita na ay daghan kaayong competition dias mga tuig. Namutugan sa tinuod nga si Adan nakasala. Pero tungod kay ang atong oras, limitado ra tayo. Maybe ugma or sa Biyernes, saan lang ako Miyerkules, Huwebes. Pwede nga atong ihatag ang complete detail ani. Ngano nga anang tuiga siya na nakasala. Pero karon atong ihatag ang short competition. Okay. Sama ni, asa man tamanukan? Diretso ta sa Luno. Dito ta sa Luno. Ito dito itong murag itagtapan ng tinta ba? Nagpapaglapot pa, Luno dito ng Adan. Na ang kalibutan, mga kaigsuunan, positive, negative. Asa kung mabasa na? Ano magina? Siyempre, bisang kita. Huwag ta masayod na ang Bible na ay positive, negative. Pero na ay positive, negative sa kalibutan. Na wala nang positive, wag kita ikahaya. Wala ko nang negative, wag ko tayo ikahaya. No? Kunya, napod na sa tao, malipay ta, makatawa ta, nila ko ta. Munang dili na pwede magbulag ang positive o negative. Mga una ay Diyos, na pwede Satanas. Munang una ay Satanas, na pwede Diyos. Yang ato kung una-una, mo ko na positive, negative. Mahimong maayo, mahimong dautan. So karon, insert competition naglunok niya tuig 525 sa second millennium sa ikaduhang semana. Ining panahon na
gani, aw niining panahon na, humana ning luno pa. Dili. Bantay sa ta ha. Unahon nato ni pagkatao ni Arpaksa. Kaya ang atong kompetisyon, ang atong pag-isip sa mga edad sa kalibutan manukan gud karon, padulong ni Adan. Mga unang maigo nimo ihap si Arpaksa nga nataw si Arpaksa niadtong negatibo 523 dinhi mataw si Arpaksa. Sumalas kasulatan kaning 523 duha na ka tuig ni human ang luno. Ang imong duha ka tuig gaus-us man gaus-us man mo nga ang imong duha ka tuig nas babaw. This is 525. Mao ni ang tuig sa luno. Karon sa laing husay ani ang edad ni Noe pagluno pila 600. Atong mabasa sa Genesis mo na sitting na to. Genesis City 11. Sa ika-unong kagatos katuig sa kinabuhi ni Noe, sa ikaduha nga bulan sa ika-10 ug 7 ka adlaw sa bulan niadto gayud nga adlaw nangabuswang ang tanan nga tinubdan sa dagko nga kahilabman ug ang mga tambuanan sa mga langit nga abli. Pila edad ni Noe pagluno? 600 mo na edad ni Noe. Karon, dili ka pwede malipat. Muna magbantay mo. Kay dinhi nalipat ang kadaghanan. Nganong nalipat? Tungod kay si Noe nanganak ni Sem ang iyang edad 500. Mabasa sa Genesis 5:32. Og ang panuigon ni Noe 5 kagatos katuig ug nanganak siya kang Sem, Cham og Japet. Dili man pwede nga sa usa ka tuig tuloy mataw. Itulo may kinganlan niya pag direkta mo gunis Ginoo ko ka istorya. Pero ang unang gibanggit nang edad si Noe 500 ang iyang anak si Sem. No? Karon, pila edad ni Noe nang anak ni Sem? 500. Pila man po yung anak ni Sem nga amahan ni Arpaksan ng anak siya? Genesis 11 Gs. Genesis 11 Gs ba? Kini mao ang mga kaliwatan ni Sem. May panuigon nga usa ka gatos katuig ug nanganak ang Arpaksan. Kama. Dili period. Natupad dunay sumpay. Duruha katuig sa human ang luno. Okay. Pila to'y edad ni Adan ang anak ni Sem? 500. Pila yung anak ni Sem ang anak ni Arpaksan? 100 po. Total pila? 600 ang iyang edad. Ano sa mag 600? Si Arpaksa o si Noe? Sa tuig nga natao si Arpaksa. Unsang tuig nga natao si Arpaksa? 523. Sa to pa din mag 600 si Noe.
ang edad ni Noe paglunok 600. Klaro? Karon kay 600 man si Noe dire, natao po si Arpaksan, sa ito pa kaning istoryahan niya ay lunok po ni. Kung atong basahon sa kasulatan, ay pila to edad ni Noe na naglunok? 600. Pila iyang edad ng anak ni Sem? 500. Pila edad ni Sem ng anak ni Arpaksan? 100. So 500 plus 100. 600. Hindi mag 600 si Noe. Busa, complete. Complete dili. Complete. Nganong na complete? Kay natao si Arpaksan Sa 500. atol man sa paglunok. 623. 523. 600 si Noe. Karon, kung atong ingnon nga atol pud sa paglunok, unsay gisulti to sa Genesis 11:10, duruha ka tuig human ang lunok. Asa man day tinuod ani? Kung dawaton nato nga natao si Arpaksan atol sa lunok, na may duha ka tuig ay hapan natao siya human ang lunok. Mao nga moatras ika duha ka tuig. Og ang lunok na hitabo sa 525 nga tuig. Dinhi ang lunok. Sato pa, dinhi mag 600 si Noe. Ha? Dili mag 600. Kay pila ganito edad ni Noe naglunok? 600. Kunya kano sa naglunok? 525. Diha siya mag 600. Dili. Mao nga namay duha ka tuig imong idugang, mahimo dining 600. Kay lunok niya dire iyang edad 600, duha ka tuig human sa lunok na tawo Arpaksan unang na siya 600 tuig edad. Ato basahon tinuod ba? Sa Genesis 8. Awa, Genesis 8. Og nahitabo, Genesis 8:13. Og nahitabo nga sa ika-unom kagatos og nahauna nga tuig. Pila edad ni Noe? Unom kagatos og usa ka tuig. Pila? 601. Unsay gisulti? Atong basahon ang Bible imprimatur pareho. Kay doon na imprimatur itong Bible, mas klaro din ito sa King James. Palihog ko sa imprimatur niya, palihog. Update, alisto, kay gabi na. Para mas sure. Bible imprimatur, pala. Aritag imprimatur na po, kay ingon sila kuno kaning imprimatur bugos dili kuni bugos ikon mayo nang ng bugos ni abi kay mo wala mo tukma nang ubanda sa inyo ha magilin mo bugos ang gusto niyo tukma kanan muray-muray tutlo ay mo dayon no og di mo tukma bugos og mo nana puro ko ng bugos na. Imprimatur Bible sa ika-601 na ang panuigon ni Noe sa unang adlaw sa unang bulan mihubas na gayod sa himpit ang tubig. Ano sa anak ko Noe gisulti? 601 upay paghubas. Wa pagid ay natao sa Arpaksan. 601 na si Noe, mao pa'y paghubas sa tubig, wa pa matao sa Arpaksan kay duha pa kompleto human ang luno. Sa King James version, og nahitabo nga sa ika-unom kagatos og nahauna nga tuig. Sa nahaunang bulan, sa nahaunang adlaw sa bulan ang mga tubig mihubas sa ibabaw sa yuta og gikuha ni Noe ang atop sa arka og siya mitanaw kaniya karon ang naon sa yuta na malana. Pila na edad atong panahon ni Noe? 601 wa pa matao sa Arpaksan. Unya unsa pa pani nga 600 na tawo sa Arpaksan?
Nag-edad naman galing 600 sinuwi, wa pa mataw ang paksan, kani hinuong 600 sinuwi, nataw na. Maunay ato kay dako kayong pamalandungan mga higala. Ha? Unay dako kayong pamalandungan natin. Ay, sus pastilan, kaning ato ba no? Pagluwas di ba? Kanang kamaturan di ba? No, nang resulta ani nag-complete. Dire pa lang aning dapita, komplikado na. Kundi ta ka mamudala sa husay nga gitawag dayog kamatuoran. Oh, espiritu ka sa kamatuoran kaning busog maayo. Dili kay ang busog mo samot hinog ka busog. Espiritu sa kamatuoran niya ang busog ni samot o ka busog. Dako na lang natos mga katarungan, dako na lang natos mga tabon-tabon, may pay tabon-tabon na pay kinilaw. Daghan ko dala. Mo na dihagod. May dapat na sa mapare. Atong basaw balik sa King James. Sa 600 na ang paniigo ni Noe, sa unang adlaw, sa unang bulan, sa uno sa Abib. Mihubas na gayod sa higpit ang tubig. Human niya makuha ang tabon sa arka, milantaw si Noe, ug nakita niya nga ugana ang yuta sa ika-27 nga adlaw sa ikaduhang bulan na malana gayod ang yuta. Klaro kayo, no? At kumusahang diri. Og siya mitanaw og ani karon ang naong sa yuta na malana. Ang mga tubig minghuba sa ibabaw sa yuta o gikuha ni Noe ang atop sa arka. Ang tungos mo basa, o naitabo nga sa ikaunom kagatos o nauna nga tuig sa naunang bulan, sa naunang adlaw sa bulan ang mga tubig minghuba sa ibabaw sa yuta. O gikuha ni Noe ang atop sa arka o siya mitanaw kani karon ang naong sa yuta na malana. O sa ikaduha nga bulan, sa ikakaluhaan o 7 ka adlaw, bulan sa 7, sa 27, sa bulan na malana ang yuta. O nagsulti ang Diyos kang Noe nga nagaingon, kumawas ka sa arka, ikaw, buno na po. O ang imong asawa, pila? O ang imong mga anak nga lalaki, pila yung mga anak? Pila na? O ang mga asawa sa imong mga anak na kuyog kanimo, pila tanan? Tama? Ano nga, bigid mayo ba ni nga? Nagani kito bisulti diri nga 600 to. Mo nato diri nga 600 to gyud. Wala ni kuan ba, may ning ato dito ng taon ba. Nagtao siya paksa. Yang edad 600 to. Muna nga, diha mong guni nasipyat sa paggamit sa duha ka tuig. Ang nitabo kung di minus. Ang nitabo sa 600, di minusan o duha ka tuig, ginahimong 598. Muni nga, nitabo na 525. So, very, kuhan kaning complete, questionable. Komplikado kayo. Complicated. Kusa. Sunod. Kung atong ipadayon ang husayan padayon na po nato atong ipadayon ang husaya ha. Padayon na to para makita na to ang lama. Ani. Imunin ko anak ng 100.
Ya. Ano yung 623 ka negative. Din matao si same. 500 sinuwid ha. So may mo na ni. Mana na yung competition. Kani, istorya ni Saluno, 525. Nya, negative, 523 na tao sa paksa. And kani, 623 din na tao si Sim. Kung nga kanin niya, 100 years ni. Ya. 500 ang edad ni Noe. Sa tupa, ang uno sa 500 na diri. Kanin niya, kung ito diha, imo ning pagkitaon, kung pila na lang ni katuig. Sumahin mo, kay 1,000 years man eh. Padulong diha, 1,000 years niya. Ang mga nagsunod na to ani, nga wapag ang isukan. Sorry sa ninyo, kay ato lang ning direct pero abangin ninyo unya sa Huwebes. Huwebes no, Bernes. Di ba sa Sabado ta? Limbahon na to. Kaya pa ni. Bernes. Ha? Bernes, meron taas ng oras. Taas maging oras ni. Karon daghan kay nga panato no, muna ato ning i-detail, ihatag nato detail. Wala tayo'y labot, tuo sila dili, wala sa diha. Ang ato nga ihatag natong complete detail para ma-realize nila nga di ay paagi nga makita nato ang tinuod nga tuig nga nakasala si Adan. Walay laing makakita ani kana nang gitawag og espiritu sa naturan. Pero wa po talaga unang una kay espiritu na gunas sa naturan niya. Ang gusot dili maayo. Nanglan ayuhon din ang gusot. Dili kay ang gusot ni samot dinong kagusot. Kung sa may formula ani ang 1,000 years imong kuhaan og 623. Kana siya 7 equals 3. Kaning niya mo nay 377. 500 man na ito ning kuhaan niya. 500 minus 377 the answer is 123. So kaning niya mo nay 123. Imo na po ning kuhaan sa 1,000 years. 1,000 minus 123, the answer is 877. So, kanin niya, liga, mo na positive 877, din ni mataos 9. So, padayon ta dre. 800 positive 77 na taos 9. Ining panahon na ang amahan ni Noe si Lamech. Muna yung amahan ni Noe. Kasi amahan ni Noe? Lamech. Pila yung edad ni Lamech ng anak ni Noe? 182. Mga kana pila? 5. Kani? 70 minus 8, 9. 7 minus 1, 6. Positive 625 na tao si Lamech. Ang edad, ang amahan ni Lamech mo si Matusalam. Ang edad ni Matusalam ng anak ni Lamech is 157. Manang us-us man ta. Padayon mo ta dire, dili naman ta ani. Anak, no? Mga na siya ay positive 695. Diyan na tao si Lamech. Dayon din is Matusalam. 15 minus
7 equals 8. Kani, si 8 na lang eh. Sa ito pa 0. 6 minus 1, 5. Positive? Positive 508. Hindi matao si Lamix. Karon, pila edad ni Lamix nga namatay? 969. Asa mabasa? 527. Basahon sa 5:27 sa Genesis. Basa. O ang tanang mga adlaw ni Matusalam siyang kagatos kan uman og siyang katuig og namatay siya. Muna, no? Atong usbong basa dire para makita sa kinatibuk ang live. Ug ang tanan nga mga adlaw ni Matusalam siyam kagatos ka uman ug siyam katuig ug namatay siya. Pila yang edad? 969 nung namatay si Matusalam niya. Karon, asa magsugod ang 969? Sa 508 diin matao si Matusalam. Atong tanawon og asang tuiga diri sa negative na millennium namatay si Matusalam sa formula. Ya, formula. Kanit niya may positive man eh, padulong niya 1,000 man na. Ang pag-ihap na pagsugod man kanire, kani may atong pangitaon gikan ani padulong sa intersection line o pila ni. No? Kung sa may paagi, ang 1,000 imong kuhaan o 508 na ibilin ani nga this is 2, this is 9, this is 4. 492. Sa to pa kanin niya padulong diha 492. 969 man eh, nisulog diri sa lain nga millennium nga negative. Imong pangitaon o kung saan tuiga to diri nga yang giabtan. So may hinuon, i-minus ni 492. 9 minus 2, 7. Dila? 16 minus 9, 7. Dila man eh? 8 minus 4 equals 4. Sa ito pa ni Sulo diri o 477. Kung sa may hinuon na po, another competition, ang 1,000 na negative. Negative na ni. 1 o 477. 25. 10 minus 7, 3. 9 minus 7, 2. 9 minus 4, 5. Bring down, out. Prefix the sign of the greater number is negative 523. Sa ito pa din hinamatay si Matusalam. Dungan sa tuig nga natao sa paksa. Di modo, ang lulot na itabo man sa 525, sa ito pa, buhi si Matusalam panahon sa lunaw. Resulta, nasayop ang isulti sa Ginoo nga ang ipasulod si Noe iyang asawa, ang tulo ka mga anak niya ug ang tulo ka mga asawa sa iyang mga anak. 8 ra ang ipasulod. O gisulti ni Apostol Pedro nga dunay gyud 8 ka tawo ang nakalatas sa tubig. Kung atong nawaton nga siyam ang naluwas sa lunod. Ha? Masayop pa na. Kay nahisulat na. Ug wala pa na gisulti, wala pa na nahisulat, o ibihatong nawaton. Ano man, dili mahukman sa Bible nga sayop ang imong siyam kay wala isulti nga dunay 8 nga naluwas. Lakas sa tubig. Pero tungod kay isulti sa kasulatan nga 8 raw ka tawo ang nakalatas sa tubig, unya gamon imong siyam mahukman ka. Nga bakakon ka kay di pwede nga ang Bible himuon imong bakakon. Saan mo pagkahimong huwis kung ang imong samyaw huwisanan? O saan mo pagkahimong maghuhukom kung ikaw mismo magsasangyaw ang imong mga sangyaw hukmananan pa? Sabot mo na? Muna siya karon. So resulta na yan eh, 179 siya na nakasala. Muna yung resulta. So sa may pinuunan eh.
Ato ko ng tanaw. There is another formula. Competition ako. Sayang mo, wala to nalapos. Yung tag nalapos to. Ha? Ha? Ato na lang yata ang sunod na ay. Gabi naman. Ako tayo mo sir. Katong ako ay paggawa sa to. Okay, 179 ulit tayo. Dito yung kanila. Kato, ang sangkuan na to, 179. Nawa. O niya po, no? Wala mausap ang formula, ha? Wala mausap ang diagram. Muli sultis Ginoo nga patya si Noe. Aw, tutuki si Noe, patya si Matusalam. Dali man nga. Tutuki si Noe, patya si Matusalam. Blabay mo kino. Totay. Eh, nakita na ko sa mga rin, ibuklad niya ng papel. Inanap ko na. Ibuklad niya ng breakdown of the 7,179 years from sin of Adam to Armageddon War. Ibuklad niya na. Galingkod siya sa bangko nga putol ang kaya. Unya, kaning katunga dire sa papel, gikan aning pagkataon ni Arapaksa, o gikan aning pagkataon na rapaksa, paglunok, paggulong dito na ilan, na yung gilirag lang ko. Hindi ko nakikita, napunong kong tinta, hugaw kistanan, hindi ko makita. Pero gikan diha, padulong diri nagsiga, na yung fluorescent. Doon ay mga pipila-pila dito, pero hindi na halos makita, tungkol sa kadanaan sa siga. Muna akong nakita. Pwede ba gud na itong panamas-tamasan ng atong ituruang Ginoo? Karon na ito ko ng tanawon. Naon na po na ito. Sumalas kasulatan, nagtao si Noe, o nag-edad, o natao sa paksan sa negative 523. Duruha ka tuig, man ang lunok. Dinhi ang lunok ni tabo sa negative 525. Anhe ang ika 600 sinuwili. Diba? Sumala sa Genesis 7:11. Lunok mo natin 525. Pila ida dinuwi ato? 600. 600 sinuwi. Muna nga, dili kanini na kayo mo kay atras man, man mabante. Unya sa Bible dire di ba? Nag 601 na siya. Mo pay paghubas sa tubig. 601 na si Noe. Nakaroon. So may formula. Sa formula ni. Imong pangitaon ang uno sa 600 ni Noe. Ayaw diretso ni same. Kaya ang sultis Ginoo tutukis Noe. Unang pangitaon nimo ang uno kay diretso kang same. Sayo man ka kay ang istorya wala man ni same. Dili si Sim ang bida. Si Cham si Japet dili sila ang bida ng istorya. Ang bida ni si Noe. Wala na yung bida si Noe ra. Unang pangitaon sa nimo nang uno ang 600 aron mahibalo ka nga dito na tao si Noe. Balikan din nimo pila ilang edad ni Noe dito matao para makita nimo ang hanay ani nga sureball kayo yo. Nga masabtan nimo giunsa pagtago sa Ginoo ng duha ka tuig. Tanawa. Pangitaon na tong uno ani sa 600 unsa may formula para mahibaw na tong sa tuigan ng tao sa Noe. 525 man eh. Imong i-minus ni kay imong pangitaon eh. Kani mo imong pangitaon kay kani may 525 ka. Aw. Kuan eh kanang gaangat man eh. Kani niya man eh 525. Kana. Kailangan na bilin. Mo na 520. Kani mo na 525. Sa 1,000 years
Imong i-minus ang 525. Kani? 5. 9 minus 2, 7. 9 minus 5, 4. Buta, okay ha. Kita na. Next formula. Sa 600 ni Noe, ato mo pangitawan sa Noe. Dahil si Noe may istorya niya, at gayong panahon na, lonok na. 525. Ayaw pangita ato silang same, arpaksan. Sila si Tsaka ito pangita kay wala to'y dito mo ibida. Dito mo idadala sa istorya, sa lunok. Na banggit lang ang ilangalan nito kay gampon sila sa Ginoo nga binhi human sa lunok, pero ang aktor aning istorya ha si Noe. Muna nga wala hisguti ang ilang edad paglunok, ang hisgutan ang edad ni Noe aron matris na to tumoy ni Adan. Tumoy ang istorya ha. Kuha ninyo? Tanawa. Kanang 475 i-minus nimo sa 600 ni Noe, bilay-bilay 125. So kani sulod ka diri og 125 niya kana 475. Sa to pa kanin niya maunay 600. Kanang nga ang luno. Ayaw ni niya. Kanang nga ang luno pa. Ayaw ni. Mo ni 600 kana 600 sinuliya. Kani uno ni sa 600 mi sa diri matao si Luwe. Unsa mo ni pagpangita 1,000 man imong i-minus na kanang 125 sa to pa 5 kani 8 sa to pa kani siya positive 875 dinhi matao si Noe. Dinhi matao si Noe. Diri na dayon ka. Tanaw na to og siyang bay na luwas. Dili. Mo pa dayon sa dito. Natao si Noe sa unsa? 875. Pila edad ni Noe ng anak ni Sem? Ito na kang Sem mulukit. Humana na ito nakita si Noe, di atong pangitaon si Sem. Dili kay gikan kanya arpaksan madto kang Sem, dito ka masayo. Kay tuwa dito ang pagplastar sa daw katuig. Tanawa ha? Pila yang edad? 500. Dire siya ako nos 500. Sa may mo na to? Kaning ni ang 125 man kanang 475. No. 500 minus 125. Ha? 500 minus 125. 125 kay 125 man kanang mabili na na remaining is 375. Mao na mo sobra dire. Mo na ni sulod. Imo na pag minus na 1,000 negative minus 500 minus 375. Ila 5 9 minus 7 2 9 minus 3 6 side negative. So diya ra kanini adi ay negative 625 din himatao Sim. Pag edad ni Sim og 100 523. pila siya pag edad ni Sim og 100 Ang lunok na 525. di ba 500 man si Noe. Pag edad ni Sim og 100 600. pila si Noe 600. Karon gikan ni Sim 525 pag edad niya og 100 unsay answer? 525. Unsay na dire? Luno. Natao ba? Wala. Unsay ingon? Luno ha katuig. Sa to pa di ay inhidin dunay 102. Kay luno man 600 100 man din si Sim.
Kamu, ikaw. Kamu na kani, ikaw. Siya mga kardinal nga di ka mga. Dali ka kayo niya ito, wala rin sa ka simana ni. Basta sige, Sana. wala gina, basta interested yun. Kaya balik-balik ko naman eh, kung saan mo, saan ang pag-isip. Dawa, sanat pangaydaron, sisim. O usa ka gatos katuig, kanu sa siya mag-usa ka gatos? Nanganak ni Arpaksad. Pila kuno to yang edad? Usang gatos katuig nanganak ni Arpaksad. Duruha katuig. Human ang luno. Karon, sa edad siya 100. Unsang tuiga? 525. Unsay nahitabo dire? Luno, 600 sinuwi dire. Di pwede nga gabo nimo dire. Luwig 600 kay mo complete mo gyapon na. Bunga, wala dai matao sa dire. Kay duha pa ka tuig human ang luno. No? Pero di lagi ta mo dawat, ano espiritu sa naturan? Di patindakuan sa lanay no, kaya ang espiritu sa naturan nimo gihimo na nimong baka. Opositor na kay gisultis Ginoo walo, imong espiritu sa naturan siya man. Bulo onsi na. Nalansang sa unang blade. Nalansang sa unang blade. Kay dili lagi. Di pagdugan mo ba? Sunod. Unsay sunod mo checking? Aton tanaw no siyang ba dito? No? Salam. Ipadayon na to ang pag-isip. Positive 875 na tao si Noe. Pila edad ni Lamech ng anak ni Noe? 182. Mao nga si Lamech na tao sa pila man eh? 5 minus 2, 3. 9. Kana? 6. Tama ba? 693. Dini na tao si Lamech. Pag edad ni Matusalam, 187 na tao si Lamech. Munang si Matusalam dini matao ani 13 minus 7 6 0 6 minus 1 5 positive di matao siya ani positive 506. Sato pa din matao siya. Pila ganito yung edad na matay? 969. Unsa to yung formula? 1,000 minus 506. The answer 4. Kani 9. This is 4. 494. Imong i-minus na. Mga kani pila? 5. Kana? 7. Kana? 4. Ato pa kani kung 475 mo ni sulod dito, mo ni nabilin sa edad ni Matusalam. Nga matapos mo pag-isip dire patay siya. Dire na ka sa negative 1,000. Nisulod siya og 475. Sa ato pa, diyan siya namatay. Aning tuwiga na yun? 10 minus 5. 5. 9 minus 7. 2. 9 minus 4. 5. Prefix design of regulator number. Ano sa siya namatay? 525. Panahon sa lunog, matay sa Matusalam. Dili siya sa 523 na buhay. Yan, mani sa'yo. Mani sa'yo. Ang ilaha, 523, namatay sa Matusalam. May pagkataong Arpaksad, latang nakalabang sa lunog.
Munang himo siya kani patay siya sa tuig sa luno. Walay makusalam nitong naluwas. Walay giingos Ginoo nga tutuki sinuwi pagka sa makusalam. Una nga diferensya din to diri. Pagkabot diri tuig nga nakasala si Adan is 181. Ini nakasala si Adan negative 181. Kay tungod nga naay duha ka tuig. Unang idlugang nimo sa 179 equals 151. Dara o? Duha ka tuig o? Pero na wala makita o yun sa paggamit. Husay nga wala sa mga simbahan. Muni husay nga ikan sa langit sa kamakuan. Mga uban ani magayaga ra kay may kalibutan. Dako lang babaw, dako lang mata. Sabot ano? no. Wala na sa ni husay. No ni manoy aral maglangit pero tingkalasa og chok ni nga relihiyon na. Away problema kay naghamay ka palit og chok. Wala kuya lang sila kay wala Wala ka. Basta mahusay lang ang competition sa Muni kalibutan. nga ang espada kay lang giluba-luba nako. Espada ang espada man nila diha sa babaw. Itong mga espada nilang mahal nga rin sa una. May lang giluba. May lang hansak-hansak nako pero kaya ningon magwati. Babaw ko na na. Doon sa lawas, babaw ka na. Yun na. Ito pa din sila kapadulog sa usawan. Sa usawan nila sa tigo, sa usawan nagtunglo. Hindi sila kapadulog kay sayop maging ang ilang siyam. Matod pa sa Ginoo sa imong damgo kardinal ng lero sa to. Kung dunay ikasiyam, Iyan na siyawa. Kay bakat man. Mga sayawa. bakak man. Kung dunay ikasiyam, iyan na lang sayawa. Kung kanang gasangyaw nga siyam, yawa gina sila. Yang Ginoo gusto diya na, damgo na. Ay na po ni sila. Kaya lang Pedro ito yawa. Pwede mo to sundin sa Ginoo. Nga kita wala tayo gipasimitan, wala tayo kaning gipahinungdan sa tong samyaw. Galing kay naalagi gimaligsan. Pero muna nga kusayloan ay lang ta. Padapulit. Ana ra ba? Yan na ra ka simple ko kayo god. Toro mapalitaw ng ingklit. Magpasayloan ay ra ka kay bisan kanay si Apostol Pablo, aminado biya ka sila nga naagi dili hingpit nila sa una pang panahon. Sa una to asa mabasa? Unang Korinto 13:9. Unang Korinto 13. Ay pa si Pablo kay aminado na. Yes na rin Ano mo ba niya? Pas Pablo pang salah sa Pablo kay Pablo man. Pahibalo na daming Pablo. Alam to Pablo. May gusto kang basa sa natin Pablo. Dawa ko. Kay ang ato ugod nga kahibalo karon dili manghimpit katong ila. San kani? Maingon man ang pagpanghimong propesya. Apan kung ang hingpit maabot na, nan ang dili hingpit, idahilin na lamang niya. San si Apostol Pablo, may pasidaan-daan. Nga dili pa sila hingpit. Kung ang hingpit maabot na, ang dili hingpit, idahilin. Hinana. Pero nung ka nga akong Panginoon
pangitaan ginagrason para tunggog ko din matuuran sura ko na ya mga guba na mahinoon kaya ako mahinog siyam unya mana mahimong siyam kaya wala naman namatay sa Matusalam sa lunok kumikan nga dito pa siya sa 523 namatay wala ka nag-convince nila isang pinsang tao nga maminaw ani wala no wala ka nag-convince nga matuko sila na to Clarify. nga to lang nga sulti na to ni kaya kung may gisulti si Ginoo nga tuki siya ni patya si Matusalam niya wala mo ta kay tuko ana dangan na ko kay murag duha ato kay basin niya og nagoy wa og imposible sa Dios singgitan man ni siya kana ng blem kung dunay ikasiyam kana iya sayawa Sama ko. Sama mo na. Sama na. Tatlong siguro. Sama. ha Sasama ko. sasamal mo na ang tutuki siya may patya si Matusalam Patay ko ng kasama. tingala mo nga sa matundang buha nga tutuki patya si Matusalam patay na daan sa ako mo na na sus kay mo man day mabuhi sa lunok Istorya to sa o mo may muguba ay mabuhi mas lunok kay alang-alang nga 969 ang edad ni Matusalam usa ra namatay unya kanang ika 969 ni Matusalam ika 600 na inuwi muna ika 600 niya kung atong dito na unya kay ang 600 523 man sa ilang husay dito pa po namatay si Matusalam niya ang luno 525 o naman nalatas siya sa luno yan tingin pasak I'm sorry sila kabantes kama mo sir. wala man yan na may kamagod nang ilamang itulog Tundog pa lagi sulod na panawag nyo nangod sa nagpanigon si Sim o usa ka gatos katuig nanganak na paksan period o kama kama. nice continue Siguro ko. duruha katuig duman ang lunok Simulay tama yung lahat. Mabaydo. katre Bumato. Now. Yung nabantayan nila kaya nanong kayo siya. Ini Kasi 525 ang yun. o wa pa sila kabantay una po ba rin sa niya wali nga 11 Walang hila tagay. ay kasangyaw sa pagkadian 11 ka pang kabo kapitaganan na gyud Labaw pa siya wa. labaw pa yun ang usapan Kaya na nang yawa. Yawa. Yawa na. ay ang iyang katarungan si Noe wala namatay kay Diyos to niya kay nakisulat man si Noe namatay sayo ka po na Kaya ang katarungan niya, walang mamatay. Mabasa na rin 950 ang edad. ug mo nang kabuhata wala ang taibutang niya nga 915 edad si Noe Mamatay siya. Wala daw mamatay. wala kang mamatay kay pagkamatay ng Diyos ko Nasa Genesis 9:29. Sa isulat. O ang tanan nga mga adlaw inuwi siyang kadatos o kalimpaan katuig og namatay siya. litra Walang mo mamatay na daw. Literal. Walang litra na mamatay. Ay, ay, Bible niya ha. bakakon si Moises kay nganong gisulti na niya yang Diyos may gadikta ni Moises 40 ka tuig mo may gisulti anong namatay si Noe lawa yun kay pangkarga mo nila ya sayop yapon kay tinuod man yung wala naman kay sinuwi panong sulunok kanaugon ang problema gyapil uha inay mong unsay na noon buhay ng paghak ng bata Mau dia. action na rin ko mong supak kaya ako kabantay Mau dia. muna na kita ato pa nga piling di tropa ay kulir-kulir Bible ko. Bible. so ihatag na to alang sa mga sumusunod sa itong programa atong ihatag ang complete detail niya itong mga rason ani magdawas man din may mga rason din ani na magkatawa na malipay nala na ora man na itong dula sa kalibutan malipay ang katawa Ang kini katawa tadi. Negative positive naman. oh Ay pati ng klase ng chok niliho na. da wala naman may labot kung magkalas ni Chok ang inyong relihiyon mo na yan ang pini o panggaan ninyo kung mo inyong pagtuo na nga kamuray tinuot kung kamuray maluwas ang pini o panggaan ninyo o siguraduhan ninyo nga himpit ninyo sa tubangan Ginoo kay basin mo niya maulawan lang mo
Kaya naman ako ning listahan sa mga tao maluwas. Naana ko tanan, ang atong basahon dire. Di gani na ako makita na ilang ngalan dito, kana ko na. Naman, may nanagot na yung naluwas na niya pag-akla, wala na dito. Tawa na mo naglaro. Sige, dire na ta, kay ito, gutom na.